siya. Matud pa sa Hebreanon, siya wala mausab. O, siya kaniadto karon og sa umalabot. Tungkol Santiago, walay landong gumikan sa pagkabalhin. Unsa ang Dios kaniadto nagapabilin siya nga Dios karon. Amen. So, dalay ko na tuboy nga Dios ning kabuntagon tungod kay kitang tanan ania nagapanalangin. Ang Dios nagapanalangin kanato nga kita nagakahiusa alang sa paghimaya ngadto kaniya. So ning kabuntagon mga igsoon adto tas pagtuon sa iyang mga pulong. Nagaingon si Hesus, nag-inbitar siya nga umari kamong tanan. Ha? Nakapuyan, napudlayan, kay hatagan kita kapahulayan. Kunya ningon siya, pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maagho. So, nganong gikinahanglan nga magtuon? Tungod kay ang Usyas nagaingon, ang katawhan sa Dios inalaglag. Ang uban gipatay, gipihag, namad-an. Tungod kay sa kakulang o nagsalikway sa kahibalo. Amen? So, gikinahanglan alang sa matag usa nga magatuon sa iyang mga pulong. Amen? So, ning kabuntagon mga ison, atong hatagan o higayon nga ang pulong sa Dios mo'y magahatag kanato sa pag-uswag ya sa kahibalo. Amen? Aron sa tanang aspeto sa kinabuhi, kitang tanan magmauswagon. Amen? Tungod kay once nga ang pulong sa Dios may atong unahon, nagaingon ang Ginoo sa Mateo 6:33, mo'y unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamataron. Kay kining tanang butang igadugang ra kanimo. Amen. Tanang butang igadugang ra kanimo. So, sa atong panagtigom, unahon nato ang pulong sa Dios. Atong unahon ang gingharian sa Dios. Ngano man? Unsa man day ang gingharian sa Dios? Ha? Unsa ang gingharian sa Dios? Kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas. Wala kong masayo, unang Korinto 4:20. Ha? Kung dili sa gahom. Amen? O ba? Unang Korinto 4:20. O, dara. Kay ang gingharian sa Diyos, dili nimog palabas, kung dili sa gahom. Amen? So, ang Diyos, dili makita sa tao ang gingharian sa Diyos. Kung dili, once ka mamembro ka, apil na ka sa gingharian sa Diyos, imong masabot o imong mabati. Amen? So, ang real nga gingharian sa Diyos sa umalabot. Pero, kining atong gibuhat karon mo kini ang pagpangandam nga makasulod kita sa iyang gingharian. So, unsaon man nato sa pagkabot or sa pagsulod sa gingharian sa Dios? Ug matod pa sa atong kapanahonan karon nga gitawag og naa nata sa state of apostasy. State of apostasy. Unsa man ang apostasy? Ha? Itawag ka na og falling away or depart from the faith. Mubiya gikan sa pagtuo sa Dios. Ngano mamuabot man ang maong panahon sa mga Kristohanon, sa mga nag-alagad sa Diyos. May giingon ni Hesus sa Mateo 24, nga musanay ang kadautan o butungha, matod pa diri 24:12, o kay musanay man ang kadautan, mupugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan
ang mulahutay hantod sa katapusan mamaluwas. So, niining panahon na, daghan karon ang magwawali, nga nagatug-an nga kining atong panahon karon, present time, mo kini ang gitawag nila end times. Katapusan sa kapanahonan. So, diya sa dili pa mutapos ang kapanahonan sa mga hintil, muabot ang maong pagpahisalaan. Amen. O matuman ang ipamulong ni Ginoong Hesus, nga musanay ang kadautan o mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hantod sa katapusan maoray maluwas. So dunay daghan kayo nga mugawas nga mga pagtulunan. Dunay daghan kayo mugawas nga magwawali. Dunay mugawas nga mga propeta. Dunay daghan mugawas nga mga apostolis. Pero kanang tanan gitawag kana nga mga mini nga apostolis, mini nga propeta, mini nga mga magwawali, o mini nga mga igsoon. Muna giingon sa Biblia, sa katapusan kapanahonan kayo. Huwag imong basahon dire sa versikulo 9 magsugod, 24:9. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan o ipapatay kamo nila. O pagadungtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. O unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo. O magabudhiay o magadungtanay ang usa sa usa. O mutunga ang daghang mga mini nga propeta o magapahisalaan sa daghan. Mauna nga musanay ang pagkadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. May asa naman dahil tinuod, ani? Nga kining maong mitungha, magapakita mapod og mga ilahanan, magapakita pod og mga milagro. So, ang uban mo tuo og musunod. Ug matud pa ni Apostol Pedro, daghan unya ang magasunod kanila. So, kining atong pagpangalagad, gikinahanglan nato ngas atong pagasusihon ang atong kaugalingon o ang atong pagtuon diha sa pulong sa Dios. Amen. That's why gitudloan kita sa pulong sa Dios. Unsa ang atong bersikulo nga gibasa? Nga atong key-verse sa makadaghan, nga atong gipabilin nga key-verse sa matag tudlo na to. Tuon. 2 Timoteo 2:15. Paliw kong basa, mong manana mag-amputan. Aning kamuti, pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang halimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa ustong paagi magapanudyo sa pulong sa kamatuoran. Amen. Tapos pagduko sa mga ulo, mag-ampo kita. Amahan na mo nga langit nun. Dalay kun ka sa walay katapusan, Ginoo. Ano na sab kami, magatuki o magatuon sa imong mga pulong. Lord, ako nangamuyo kanimo. Nagaampo kanimo. Nga ang matagusa ka namo imong lamdagan, ablihan mo ang salabutan, hatagan mo sa dugang kaalam o kay balo. Nga bisan pa sa mga pulong nga among paghisgutan, o ang mga tinagong butang nga imong ipadayag karon. Nga kini among masabot o among makutlo o magtugkad namo ang kamatuoran. Ingon nga kami nagapadayon sa pag-alagad o kami naningkamot diha sa pagsulod sa imong gikarian naman. O sa Lord, ikaw magatabang ka namo, nga ang matag usa ka namo magakinabuhi, magaalagad nga subay ug sibo sa imong kabubuton ug katuluran. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Himua nga ang Espiritu Santo, Lord, nga mo'y magatudlo kanamo sa kamatuoran ug ikaw gayod ang magapanalangin. Salamat Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, mo ni nga ang atong pagtuon, ang atong pag-alagad
alagad, nagatugon sa Apostol Pablo. Ha? Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Kana lang nga phrase imo nang sabton o imong hatagan og kinabuhi. Usa ka dakong challenge alang sa matag usa. Amen. Nga nagatudlo o nagasugo nga paningkamuti pag-ayo sa ang imong kaugalingon. Pag-ayo. Ha? Paningkamuti pag-ayo. Wala lang mayong paningkamot. Paningkamuti yun pag-ayo. Oh. Nagyod ang pag-ayo. Sa pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang gikahimutan. Kay ang tanang butang dayag sa Dios. Amen? Apan, ang imong pagbuhat, uban sa imong pagpaningkamot, nga imong mapresent ang imong kaugalingon ngadto sa tubangan sa Dios, o ang Dios malipay kanimo. Amen? Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Usa ka trabahador. Usa ka alagad. Usa ka ulipon. Oh? Nga dili magakaulaw. O wala magkinahanglan nga magakaulaw-ulaw. Nga sa hustong paagi siya nag-alagad. Siya nagatudlo. Siya nagakinabuhi. Sa pulong sa kamatuoran. Amen. Ang importante sa atong pag-alagad nga ang atong pagkinabuhi o ang atong pagtuo mahihaon diha sa kabubuton sa Dios nga gitawag kana nga kamatuoran. Amen. Muna, magunsa man naa ka sa kadasig. Magunsa man nga daghan apan wala diha sa magsunod sa kabubuton sa Dios. Oh. That's why dayon si Haring David sa Salmo 1, no? 1. Ha? Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magalingkod sa lingkuranan sa mga bahibiton. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ha? Baliktad pero mao ra unod. Oh. Diba? Bulahan ang tao nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan. Oh, unsa man ang dautan. Ha? Unsa man ang dautan. Siyempre dili maayo. Ha? Mo na dautan. Basta dili maayo dautan na siya. Oh. So unsa man ang tambag sa dautan. Kanang makapahimo kanimong dautan. Kanang makapahimo kanimong alaot. Kanang makapahimo kanimo nga masalikway ka o mawala ka atubangan sa Dios. Kaya nagingon sa Hebreanon 10:26. Ha? Hebreanon 10:26. Kay kita magapadayon sa tinubyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran. Wala na nahibilin pa nga haladilingaw tungod sa mga sala. Ya? Diba? Di wa matumbok na agad to usa. Try tayo no. Maoy butang nga makalilisang Oh. ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Maoy butang nga makalilisan ang pagkahulog sa kamot sa Dios nga buhi. Maoy butang nga makalilisan ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Anak ka sa kamot sa Dios. Bot pasabot nakabaton ka na sa kaluwasan. Ha? Bot pasabot nakabaton ka na sa kaayaw sa Dios. Bot pasabot nakaangkon ka na sa kamatuoran. Pero mo'y usa ka butang nga makalilisan nga mawala kagikan niya na. Amen? Butang nga makalilisan, dreadful things. Oh. Hadlok. Tao, butang nga makalilisan. Mo
Maunay hadlok. Oh, ang pagkahulog gikan sa kamot sa Dios. So, unsa man kining mga butanga? Daghang butang. Sa English term atong gibasa, sa rightly dividing the word of truth. Rightly dividing the word of truth. In everything there is truth. In every aspect, dunay kamaturan. So, unsa may kamaturan ini? Ang kamaturan ini, kung ikaw mahulog gikan sa kamot sa Dios, mo'y usa ka butang nga makililisang. Ngano makalilisang man? Ha? Ngano makalilisang? Ha? Pagingon, kung dili ang usa na lamang ka makalilisan nga pagpaabot og hukom o kabangis sa kalayo nga magaupot sa mga kaaway. Mauna ang makalilisan. Oh? So karon, doon ay daghang pagtulunan. We are now in the stage of apostate or apostasy. Matod pa ni Ginoong Hesus, mutungha ang mga mini nga propeta. Magadalang mga matod pa ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8 ug 9, bisan pa kun kami or usa ka manulunda nga mudaog gikan sa langit nga magwalig maayong balita nga supak na sa among gikawali, ipatunglo siya. Ha? Usbon ko sa pag-ingon. Giusog pa gyud sa pag-ingon niya. Unsa ka importante ang butang nga iyang gipahimangno alang sa mga magtotoo or sa mga Kristiyanon. Ang pinaka-importante kay kana iya yung gisubli. Ha? Bisan pa usa ka manulunda or kami nga mga walig mubalik kaninyo nga magawalig maayong balita nga supak na sa among gikawali, ipatunglo siya. Unsa ang tunglo? In English is curse. O magahisgot kita og curse tuwa sa Deuteronomio. Dito. Apan ang panambagon matud pa ni Moses sa Deuteronomio, gisangpit ko ang langit. Ha? Yung sa tubagan, 32. Deuteronomy. Ha? Morag 19. Anak ko Dili. timaan, anak. Ako timaan, anak. Gisangpit ko ang langit. Wait, Diyos. Yara, Ako timaan, anak. 30:19. 19. Gisangpit ko ang langit og yuta sa pagsaksi batok kaninyo ni ining adlaw. Nga gibutang ko sa inyong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon. Gipresentar sa Dios ang imong pagapilion. Unsa may imo, kinabuhi or kamatayon? Ha? Sa ingon nga iyang gipresentar, gisangpit niyang langit. Unsa ang nasa langit? Kinsa ang nasa langit? Ang Dios. Gisangpit niya ang Dios ug ang yuta sa pagsaksi. Kinsa ang nasa mga langit? Kauban sa Dios ang iyang mga manulunda. Kinsa ang nasa yuta? Ang iyang mga alagad or ang mga Kristiyanon. Ang iyang mga propeta o iyang mga magwawali. Aron sa pagsaksi batok kanimo. Ha? Ito niya. Ngay gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi o kamatayon. Ang panalangin o ang tungloon sa man ang panalangin. Mga butang na makahatag kanimo sa kalipay. Mga butang na makahatag kanimo sa kabulahanan. Amen? Mga butang nga magahatag kanimo sa kasiguruhan sa imong kinabuhi.
Unsa ang tunglo? Ang mga butang nga mo'y magahatag kanimo sa pagkausot. Ang mga butang nga magahatag kanimo sa kapildihan. Amen. Ang butang tunglo mo'y magahatag kanimo o magatod kanimo sa kamatayon. Amen. So, unsa gingon? Gibutang ang kinabuhi o kamatayon. Panalangin o tunglo. Unsa gingon? Busa. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw. Ikaw ug ang imong kaliwatan. Gisugo. Gihatagan og choices. Pero gisugo pa yun. Unsa ang imong pagapilion. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ka. Ikaw ug ang imong kaliwatan. Muna sa atong kinabuhi karon. Mauna sa atong pagpangalagad karon. Mauna ang atong pagkinabuhi ingon nga nagalagad sa Dios. Niya sa atong kinabuhi ang kinabuhi og kamatayon, panalangin og tunglo. Anduna kay freedom of choice. Tungod kay ang tao adunay gahom nga gihatag sa Dios nga ang Dios dili makabuot nimo. Unsa ang gitawag og free will? Gawas nun ka sa pagpili sa imong kabubuton. Gawas nun ka sa pag-decide sa imong kaugalingon pinaagi sa imong kinabubuton. Amen. Kay kung wala pa hatagi gahom ang tao sa Dios, ang tao dili mahimong matunglo. Si Adan o si Iba dili matinunglo. Wala ang sala magalatay sa tanang kaugatan sa mga tao unta karon. Tungod sa free will ni ana nahimo nga ang tao natinunglo. Busa anaa karon sa matag usa. Ha? Siya tagan ka choices. Unsa may imuha? Unsa may imong pilyon? Saka, kinabuhi tunglo. Langit, impyerno. Ha? Langit. Unsa may angay nimo buhaton aron ka makaangkon sa langit. Ha? Duha ka klaseng langit. Kanang nasa itlog. Langit-langit. Ha? Pero kung ngayon ka nga langit, gikinahanglan nimo nga imong pagabuhaton unsa paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang gikaymutan. Mao kana ang angay nimong pagabuhaton. Amen. Oh. So, karon adunay daghang pagtulunan nga mogawas nga magahatag og kaguliyan sa matag usa. Nga dunay pagtulunan nga maoy pagsabot sa uban nga alang kaniya okay apan sa pulong sa Dios dili okay. Sa pagsabot niya okay. Apan sa pulong sa Dios dili okay. Atong basahon. Atong basahon diha sa Hebrehanon 6. Kapitulo 6. Versikulo 4 hangtod sa unahan. Ibahin niya itong mga tao nga sa makausa nalamdagan na unta o At nga nakatilaw na sa langit. aya sa isa. Ato sang isugod sa uno. Sige. Usa, dianta na ang naunang mga tuluan may tungod kang Kristo o manag-uswag kita ngadto sa pagkahantong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay ng mga binuhatan o sa pagtuo ngadto sa Dios o sa pagtulun-an may tungod sa mga bautismo o sa mga pagpandong pinaagi sa mga kamot o sa pagkabanhaw
sa mga patay ug sa hukom sa silot nga dayon. Hinuon buhaton ta kini kung itugot man sa Dios. Ibahin niya itong mga tao nga sa makausa na lamdagan na unta nga nakatilaw na sa langit ng gasa ug nakaambit na sa Espiritu Santo ug nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kapanahunan nga umalabot ug unya managpanibog sila dili na gayud nahimo ang pagpabalik pa kanila sa paghinulsol sanglit gituyuan manila ang paglansang pag-usab sa anak sa Dios ug sa pagpakaulaw kaniya sa dayag kay ang yuta nga nakasuyop na sa ulan nga sa masudsud mga tagak niini ug magapatubo sa mga tanom nga kapuslan sa mga tao alang kang kinsa giugmad kini ang maong yuta magadawat og panalangin gikan sa Dios apan kung kini mamunga man og mga sampinit ug mga kadyapa kini walay bili ug hapit na matinunglo ang katapusan niini mao ang pagkasunog. Amen, Diara. Karon, kung imong basahon sa English ka na, let us go on into perfection. Gano man, tungod kay dili kita magabalik-balik sa paghisgot, gisugo sa pulong sa Dios. Usa, biyaan tana ang nahaunang mga tuluhan may tungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpaimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol. Oh? Gikan sa mga patay nga mga binuhatan og sa pagtungad to sa Dios og sa tuluhan may tungod sa mga bautismo og sa pagpandong pinaagi sa mga kamot og sa pagkabanaw sa mga patay og sa hukom nga sa silot nga dayon. Unom kabutang. Hinuon buhaton ta kini kung itugot man sa Dios. Kinsa may giadresan nini. Giadres kini ngadto sa mga Kristohanon. Giadres kini ngadto sa mga magtotoo. I-address kini niyatong mga tao nga nag-alagad sa Dios nga naningkamot sa kaluwasan. Oh. Sa 4, kay bahin niyatong mga tao nga sa makausa nalamdagan na unta nga nakatilaw na sa langit ng gasa. Nalamdagan og nakatilaw sa langit ng gasa. Duha. Ikatulo, og nakaambit na sa Espiritu Santo. Ikaupat, og nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios. Oh. Og ang ikalima, og sa mga gahom sa kapanahunan nga umalabot. Unsa man ang gahom sa kapanahunan nga umalabot. Ha? Unsa man na? Mao kana ang atong kaluwasan. Ang kaluwasan makuha, dili ka na makuha pinaagi sa diskarte sa tao, sa buhat sa tao nga iyas kalibutan. Kundili ang kaluwasan nahimo ka na pinaagi sa gahom sa Dios. Amen. Ano sa man nimo matukuha ang kaluwasan sa umalabot nga kapanahunan. Amen. Karon, balik ta. Kay bahin na itong mga tao nga sa makausa nalamdagan na unta buot pasabot. Nahimong nagakinabuhi na siya diha sa kabag-o sa kinabuhi. Nakaambit na siya sa kaayo sa Dios og nausab ang iyang kinabuhi. Ha? Og nakatilaw na sa langit ng gasa. Unsa man kining mga langit ng gasa? Ha? Unsa kini maong mga langit ng gasa? Kung imong basahon ang unang Korinto 12, naa niya na ang mga langit ng gasa.
Gipatuhod sa matag usa sa maorang usa ka espiritu. Kinsang espiritu? Espiritu sa Dios. Nakatilaw, nakatagamtam sa langitong gasa. Katulo, ang ingon din og nakaambit na sa Espiritu Santo. Kanusa ang tao makaambit sa Espiritu Santo? Ha? Kanusa ang tao makaambit sa Espiritu Santo? Wala maingon nga kung napuno ka sa Espiritu Santo. Nakaambit sa Espiritu Santo. Efeso 1:13. Basa. Pinagi kaniya kamo usab sa pagkadumog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo nga kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang timbre mao ang bisaad nga Espiritu Santo. Nakaambit. Ang gitimbrihan, nakadawat. Ha? Kung ikaw timbrihan, lain nga pulong sa timbre, mao kada ang silyo. Lain ba yun nga pulong sa silyo, mao kada ang patik. Ha? Kung ato ka sa Solomon, himua akong patik sa imong kasing-kasing. Kung ato ka sa English, make me a seal of your heart. Ha? Timbre. Other word sa timbre sa English is seals. Oh. Silyo. Kung masilyuhan ka sa Espiritu Santo, nakaambit ka sa Espiritu Santo, wala. Nakaambit ka. Matod pa din kay bahin niya itong mga tao nga sa makausa, nalamdagan na unta. Nga nakatilaw sa mga langit nung gasa, unsa man ang langit nung gasa atong basahon sa, aron maklaro na to. Kay kini mga igsoon, nga naman nga ato manggisgutan kini. Ha? Nga nung ato man gisgutan, tungod kay ang pagtulunan sa tao sukway sa pagtulunan sa Dios. Okay. Ang pagsabot sa tao, kung iya sa kinagalingong pagsabot, dili pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios, iya sa tao. Kung matod pa sa Santiago 3:15, ang maong kaalam dili gikan sa kahitasan, kun dili tawhanon, yutanon, yawanon. Ha? Ang maong kaalam nga iya gikan sa Dios sa tao. Ha? Dili gikan sa Dios, dili gikan sa kahitasan. Tawhanon, yutanon, yawanon. Manigingan sa Santiago. So unsa ang mga gasa? Ha? Langit ng gasa. Tugpadire. Okay, verse? First Corinthians. 12. Espirituhanong mga gasa. Klaro kay na. Espirituhanong mga gasa. O imo ng pagbasahon gikan sa city 4, adunay nagkalain-laing mga hiyas apan adunay maorang usa ka espiritu. Adunay mga nagkalain-laing pag-alagad apan maorang usa ka Ginoo. Ha? Ug adunay nagkalain-laing kalihukan apan maorang usa ka Dios. Nga nagadasig ni ining tanan diha sa matag usa. Apan ngadto sa matag usa, gihatag ang alamag sa espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Unsa man ang alamag? Kaalam. Ha? Unsa ang alamag? Kabalo. Kaalam. Knowledge. Oh. Kay balo. Way alamag din tawana. Ha? Di ko kay balo na. Awa man day kay alamag. Ha? Kinsa ang naghatag? Ang espiritu. Kung ikaw nakaambit sa espiritu, gihatagan kag alamag sa Espiritu Santo. Asa na nga verse ng gasa? 12:5. City. Apan ang matag
Apan ngadto sa matag usa, gikahatag ang alamag sa espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Alang sa kaayuhan sa tanan. Dili alang lamang sa imong kaugalingon. Kaayuhan. Ngano man, ang gugma dili akop-akupon. Oh. Ang saya akop-akupon, para lang sa imong kaugalingon. Oh, ang Dios gugma. Ha? O saan gugma? Dios. Juan 4:24, ang Dios, Espiritu. Ang Espiritu, matod pa mo ay nagahatag sa alamat alang sa kayuhan sa tanan. Amen. So, ang Diyos mo'y nagatudlo kanato niini o nagahatag kanato sa kahibalo. Unsa man ang kahibalo sa kamaturan. Kaya ang Diyos mauman ang kamaturan. Amen. Ang Diyos may kamaturan. Kung doon na pailaing kamaturan, matod pag ni Apostol Pablo, sa Galacia 1:8-9, ipatunglo siya. Magawalig maayong balita nga supak sa ilang gikawali. Bisan pag anghel munaog sa langit or ang mga apostoles sa ilang pagkamatay ma-resurrect sila, mubalik, magwalig may balita, gas dili nasibo sa ilang giwali, ipatunglo sila. Klaro? Tungod sa gitawag og kahibalo sa kamatuoran. Amen. Dunay alamag sa tinuod. Oh, kay ang Dios mao ang tinuod. Oh, what is truth? Truth is truth. Ha? Sige na Isos mingon, ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. I am the way, the truth, and the life. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kung pinaagi kaniya. Kung pinaagi sa tao, di kakadto. Kung pinaagi ni bisan kinsa nga magaluag kanimo, matinunglo ka. Kay ang pulong sa Dios mo'y magatudlo kanimo sa kamatuoran. Oh. Muna, atong basahon ang alamag. Alamag sa kahibalo. Dos Pedro 2:20. Knowledge of truth. Knowledge of truth. Kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kahugawan sa kalibutan pinagi sa ilang kahibalo sa atong Ginoo o manluluwas nga si Kristo, kung tapos nini sila magapagapos pag-usab diha kanila sa pagabuntugon ang ulahing kahimtang nila Sa labing 20, no? pauyang mangiad kaysa naula. Ikanas 19. Nagaingon dire, kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kahugawan sa kalibutan pinagi sa ilang kahibalo sa atong Ginoo o manluluwas nga si Jesucristo. Kung tapos ni ini sila magapos-gapos pag-usab diha kanila o pagabuntugon ang ulahing kahimtang nila labi pa unyang mangilad kaysa nauna. Oh, 21. Kay alang kanila maayo pa lamang untay noon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong. Kaysa mutalikod sila tapos mahibalo nini. Mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. Dunay murag pagbasol sa 21. Kay alang kanila maayo pa lamang unta
Ingon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong. Nga naman, tungod kay ang ilang gipangita, mao ang katagbawan man sa ilang kaugalingon. Ha? Unsa ang pulong sa Dios? God's word has unsa to? God's word Has a life-changing. has a life-changing power. Life-changing power. Pero kung ang imong kagalingon mo'y magahatag kanimo sa kausaban gikan sa presensya sa Dios, that's your will. Imo nang pagbulutan. Imo nang kabubuton. Dili mahimo ang alang sa usa ka tawo nga ang kabubuton sa Dios mo'y ipasibo ang iyang ang kabubuton sa Dios. Ang Dios may ipasibo sa iyang kabubuton. Para kay ang gikinahanglan alang sa matag usa nga ang kabubuton sa Dios may sibo gayod kanimo. Muna. Dili pwede. Nga ang imong kabubuton mo'y matuman. Ningon si Ginoong Hesus, not my will, but your will be done. Ha? Dili akong pagbuot, kundi ang imong pagbulutan. Oh. Kay mao kana ang mahitabo alang sa matag usa nga pagabuhaton alang sa matag usa. Amen. Mune, so unsa gingon? Ha? Unsa gingon? Ang maong kahibalo diha sa kaalam o kahibalo sa kamatuoran mo kana ang nagtug-an nga ikaw nasayod sa kamatuoran. Amen. What is knowledge? Ha? Ha? Knowledge is information. Amen. Nakalimot. Oh. Knowledge is information. Wala kay balo kung wala ka ma-inform. Amen. Information. So kung ikaw na-inform before, nasayod ka sa kamaturan. Pero kung ikaw na-inform na o nagpalimot-limot ka, that's your will. Ha? Imo nang kabubuton. Mo ni mga igsoon. Unsay giingon sa 19. Sila magasaad kanilang kagawasan samtang sa ilang kaugalingon sila mga ulipon nga iya sa pagkadunot. Kay ang tawo ulipon man sa bisan unsa nga makabuntog kaniya. Laom nga pagkaistorya. Sila nga magasaad kanilang kagawasan. Nagapasalig, nagasaad, nga hatagag kagawasan sa iyang kahimtang. Ha? Samtang sa ilang kaugalingon sila mga ulipon nga iya sa pagkadulong. Bugat nga pagkapamulong sa pulong sa Diyos. Bugat nga pagkapamulong. Oh. Diha sa pagkadunot. Madunot. Samtang sa ilang kaugalingon sila mga ulipon nga iya sa pagkadunot. Kay ang tawo ulipon man sa bisan unsa nga makapabuntog kaniya. Bisa nagduna kay alamag or kay balo sa kamatuoran apan mabuntog ka sa kinalibutanon nimong
tinguha, ulipon ka sa kalibutan. Amen. Amen. Ulipon ka. Ngano, ano saan mo maulipon ang tao? Sa dihang imo siyang mabuntog. Ha? Amen. Amen. Realidad na. Muna realidad. O ganito kasgubat. Ano saan mo makangkirang mo sa kagingharian? Sa dihang imo silang pildihon. Masakop siya sa imong gingharian. Oh. Kung ikaw usa ka gingharian sa Dios, pinaagi siyang gahom ug mabuntog ka diha sa inner battle nimo sa imong pagkatao. Mabuntog ang gingharian sa Dios diha sa kalibutanong paghibog. Naisakop ka na sa kalibutan. Amen. Iwasan ang 20. Mauna nga mahimo kang dili na iya sa Dios. Nabuntog ka naman sa kalibutan. May gingon dire. Bisan unsa nga makabuntog ka niya. Kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kaugawan sa kalibutan, pinaagi sa kaybalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo. Kinsa sa ang atong Ginoo ug manluluwas nga si Ginoo Jesucristo? Siya ang kamatuoran. Mahibalo sa kamatuoran. Gitawag na siya sa English term of knowledge of truth. Na-inform ka diha sa kamatuoran. Amen. Ug matud pa sa 21 o 22, sila hingmatud-an. Hingmatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon. Usa ka sanglitanan o gipay matud-an sa maong sanglitanan. Unsang sanglitanan? Usa ka example. Example nga buhat. Matud pa dire. Gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka. That's why ang iro hugaw. Unsa ang iro? Mukaon sa iyang kaugalingong suka. Unsa ang suka? Ang matud pa ni Kristo, ang hugaw kadtong gikan sa ginawaan nga mugawas sa iyang bakbak. Hugaw. Gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka. Napayusa ka sanglitanan. O tapos magdigo ang anay sa yanang, mubalik siya sa paglunang. Human siya naligo sa yanang, mubalik pa yun siya paglunang. Bot pasabot ng patuya. Ha? Muna. Mauni ang presente nga kapanahunan sa atong kalibutan karon alang sa mga nagpatawag og Kristohano. Daghan mo may tabuan niya. Niya daghan pong Nagahimog kagawasan. Unsay buot pasabot ana nagahimog kagawasan? Nahimo na siyang natalikalaan og iyang gibadbaran. Yatagan niya kagawasan sa pagbuhat. Kinsa man ang may katakos kumuhatag sa kagawasan. Dili ang tao. Dili ang tao. Dili yun mahimo kada sa tao. No? Og maupay, dili pod mo ay sanglitanan. yung Biblia. Oy. Og dili mao ang maong pagpatuman sa Biblia. Nga okay pa kay wala ka pa makadawat sa Espiritu Santo. Ang pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa may balita sa pagkatinuod. Gisilyuhan ka. Yan ang maong silyo nga or gitimbrihan ka sa Espiritu Santo. Nga mong timbre alang sa kaluwasan. Wala giingon dire nga akong napo kay bahin niya itong mga tao nga sa makausa nalamdagan na unta. Nalamdagan na. O nga nakatilaw na sa langit ng gasa.
ug nag-ambit sa Espiritu Santo. Wala mo ingon nga napuno sa Espiritu Santo. Nakaambit. Ilang mo kung Ha? patuloy, basta wa pa ka na puno. Okay pa. Gikinahanglan niya imong i-analyze ang Basta pulong sa Diyos. information. Ay, palo. Gikinahanglan nga imong i-analyze ang pulong sa Diyos. Dos Pedro 2. Ha? O sa gingon? Sige, padayon. No, hantod unahan. Apan diha usab ing mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan na ingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gayoy mo barog nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago magapasulod sa makapadaot nga mga hirihiya o magapangimakak pagani sa agalon nga maoy nagpalit kanila ug usa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang pagalingon ug daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag ug tungod kanila pagapasipadan ang dalan sa kamatuoran ug tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapion pinaagi sa tinumutumo nga mga pulong sukad pa sa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silod wala maghunong ug ang ilang pagkalaglag wala magkatulog kay kun ang mga manulunda wala kaluy sa Dios sa diha nga nakasala sila hinunuha iyang itambog sila ngadto sa impierno ug gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron igatagana hangtod sa pagpanghukom kun ang karaang kalibutan Dera. Klaro ha. Apan diha usab ing mga mini nga mga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon sa taliwala ninyo aduna usab kayo'y mubarog nga mga mini nga mga magtutudlo. False teacher. Mini nga magtutudlo. Unsa man ang mini nga magtutudlo? Ha? Dili tinuod nga magtutudlo kay mini man. Oh. Dili tinuod nga magtutudlo. Matod pa dere. Unsa ang dili tinuod nga magtutudlo? Nga sa tago magapasulod sa makadaot nga mga rihiriya o magapangimakak pagani sa agalon nga mo'y nagpalit kanila. Ila pang bakakan ang Dios o magapasulod sa mga unsang hiriya. Chismis. Gossip. Oh. Mga chika-chika. Hearsay na sa English. Naana diri sa sulod sa iglesia. Ngano? Matud pa niya po sa ug daghan usab ang magasunod kanila. Ha? Daghan usab ang magasunod kanila. Mao ni time of apostate. Ilhanan nga ang pagbalik sa Dios, ang pag-harvest sa iyang mga katawhan haduol na. Oh. Ngano? Tungod kay mutungha ang mga mini nga propeta o magapahisalag o mutsanay ang pagkadautan o mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mauray maluwas. Amen. Oh. Matud pa dere. Og busa magapahimutang sa kalit nga pagkalaglag diya sa ilang kagalingon. Dunay gitawag og sudden destruction. Sudden destruction. Duna usab na dito 1 Thessalonians 4:13. Oh. Maman kini, ngano? sa 5. 5. Oh. Oh, sige. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon ania ang kalinaw ug kasiguruhan sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag paingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babayi nga talianak ug sila dili makaikyas. Ngano? Tungod kay naa sila
sa pagpatuya. Amen. Ug daghan ang managsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag. Sa dos. Ug tungod kanila pagpasipad-an ang dalan sa kamatuoran. Unsay pasipad-an? Ha? Bugal-bugalan. Pasipad-an ang dalan sa kamatuoran. Ngano malagi na siya yung una man. Gitugutan malagi na siya nga daan man na siya yung una. Ang kamadalan sa kamatuoran di pasipad-an. Ngano? Tungod sa mini nga magtutudlo og mini nga propeta. Og tungod sa ilang kadalo, panapion pa. Matud pa ni Apostol Pedro, kay kun ang mga manulunda wala kaloy sa Dios sa diha nga nakasala, hinunua iyang itambok sila ngadto sa inferno o ipalog ngadto sa mga lugib nga mangiog aron itagana hangtod sa pagpanghukom. Wala gani kaloy nga ang manulunda gitawag og sons of God, anak sa Dios. Amen. Tungod kay gikan sila sa Dios. Apan kita dili wala tawag sons of God tungod kay gihimo kita sa Dios. Gihimo with materials. Oh, pero ang manulunda tungod kay spirit being sila, gikan sila sa Dios. Oh, that's why gitawag silang anak sa Dios kay gikan sila sa Dios. Pero ang tao dili ingnon nga anak sa Dios tungod kay gihimo siya gikan sa yuta. Mahimo ka lang anak sa Dios kung ikaw mualagad sa Dios o mubuhat sumala sa iyang kabubuton. Amen. Mo ni nga kini mga igsoon, kinahanglan nga atong masayran. Kinahanglan na siya nga atong masayran. Ngano? Tungod kay ang apostasy niya sa atong kapanahunan karon. Gitawag ka ng apostate or apostasy. Ngano man? Gitawag ang apostasy, other term or word. Gitawag na siya og falling away or depart from faith. Biya gikan sa pagtuo or nahulog gikan sa kamot. Sa Dios. Matud pa sa Hebreanon, mo'y usa ka butang nga makalilisan ang pagkaulog gikan sa kamot sa Dios. Hebreanon 10:31. Mo na gibasa na ganiya. Mo ni nga sa atong pangalagan wala nato lipod-lipuri ang kamatuoran. Atong gitudlo ang kamatuoran ingon nga magahatag kanatong kagawasan. Ano sa nato makapot ang kagawasan sa dihang masayod kita sa kamatuoran. Amen. 8:32. Juan. Juan 8:32. O kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Amen. O kamo mahibalo sa kamatuoran. Kung wala ka mahibalo sa kamatuoran, wala pa ka masayod sa kaluwasan. Amen. Kung ikaw mahibalo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghahatag kanimo sa kagawasan. Bisan unsang aspekto sa kinabuhi. Bisan unsang napaagi, kung ikaw masayod sa kamatuoran, ikinahanglan nga magapabilin ka diya sa kamatuoran. Amen. Oh. Ngano? Kay kung dili ka magapabilin sa kamatuoran, imong ilimod ang kamatuoran, dili ka na alagad sa Dios. Kinsa nay imong amahan. 8:44. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang Yawa. O
ug ang inyong tinuna mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukat pa sa sinugdan. Ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala nang diha kaniya. Ni pamakap niya siya magasulti tugma sa iyang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga baka. Amen. Kung ikaw bakakon tungod kay nagtuman ka sa imong kagustuhan, dili ka anak sa Dios. Kung dili, ikaw anak sa yawa nga mao ang amahan sa tanang baka. Unsa ang tinguha sa iyang amahan, mao ang pagtagbaw sa iyang pangibog. Pagtagbaw sa iyang pangibog. Oh. Muna. Muna gikinahanglan nato masayod kung unsa di ay ang kamatuoran. Gikinahanglan nato masayod kinsa ang kamatuoran ug unsa ka importante ang kamatuoran sa atong kinabuhi. Amen. Mo bitaw nga gisulatan gyud ni Apostol Juan nga ayaw higugma ang kalibutan ni ang mga butang diya sa kalibutan kay ang gugma kaang naigugma sa kalibutan ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Oh, kay ang tanan nga naa sa kalibutan ang pangibog sa unod, ang pangibog sa mga bata o pagpagarbo sa kinabuhi. Dili gikan samahan kun dili sa kalibutan. Aharon. 2:15-16. Og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog nini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Mo ni mga igsoon, mo kana nga kinahanglan nato masayran nga magabarog kita diha sa kamatuoran. Oh. Dunay daghan nga nagatudlo nga sa dihang anaa sa crucial point sa iyang kinabuhi nga magahatag pagtugot bisan nasayod sila sa kamatuoran. Ilang gihimong kang ilang kaugalingon nga mahimong binit nga magtutudlo. Oh. Ang hukom sa Dios wala magatutulog kanila. Ang hukom sa Dios wala magatulog. Oh. Mo bitaw niingon si Judas. Unsay giingon sa Judas? Judas 4. Giingon ni Judas. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang ginatagana alang nining maong pagkahinugman sa silod. Mga tawo dili Dios nun nga na nagtumo sa iniwi na pagpadapat sa grasya sa atong Dios alang sa ilang pagpatuyang ug na nagpanghimakak sa atong bugtong nga ganon og Ginoo sa Jesucristo. Mauna. Kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gikatagana alang niining maong pagkahinukman sa silot. Oh, dugay nang gikatagana. Sayang. Pila ka tuig sa imong wala kay mo sa Dios. Tungod kay ang ilang gitinguha mao ang pagtagbaw sa ilang kaulag. Pagtagbaw sa ilang kaugalingon, pagtagbaw sa ilang pagpagarbo sa ilang kinabuhi. O baton pa, nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gikatagana alang nining maong pagkainukman sa silot. Mga tawong dili Dios nun na naghimo sa hiniwi nga pagpadapat sa grasya sa atong Dios alang sa ilang pagpatuyang og na nagpanghimakak sa gahom sa atong bugtong agalon o Ginoo si Jesucristo. Muna nga kini mga igsoon gitugon gyud kini ni Judas. Gitugon gyud kini ni Judas. Matud pa ni Judas, mga hinigugma, sa nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag may tungod sa kaluwasan siya atong tanan.
Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo, nga makigbisog kamo sa pagpadalipod sa tinuhan, nga sa makasaraog sa dayon, gitugyan ngadto sa mga balaan. Makigbisog sa pagpadalipod sa atong tinuhan. Mauna, nga bisan pagbugat, bisan pagsakit, daag ka sa point nga ikaw magapili, kinabuhi o kamatayon, panalangin o tunglo, pero gisugo ang nagpili sa Dios. Pilia ang kinabuhi, aron mabuhi ikaw og ang imong kaliwatan. Gitudluan ta sa Dios. Buksi ang imong panumduman. Mao ni mga igsoon, angay nato kini nga atong hatagad akong pagtagad. Daghang wa maka-banana. Makapugkad. Mao man na. Bisan pa o wala ka magpatuyang, apan kung nibuhat kas, dili sumala sa kabubuton sa Dios. Nagabuhat ka sa supak sa kabubuton sa Dios. Nahimo na siya langkob sa pagpatuyang. Mauna nga gingon dito kang Apostol Pedro, dunay knowledge after knowing the knowledge of truth. Gikinahanglan nimo nga imo kanang paghuptan ang imong kaibalo diya sa kamatuoran. Kay kun dili sa makas iro. Nga ang iro human siya ni suka iyang gibalikan. Sama sa usa sa baboy nga anay, human siya mituna, mibalik siya paglunang. Unsa maglunang? Lunang sa lapok. Hugaw. Naa sa pagbuhat sa kahugawan. Kini mga igsoon, dunay daghan nga nagtuo ani. Nga gingon dinhi, kining gingon nga sa size 4. Nga nagingon kay bahin ni adtong mga tawo nga makausa na lamdagan na unta. Ug ato ni usa-usahon. Way lusot ang matag-usa. Hebrohanon. Kay bahin ni adtong mga tawo nga sa makausa na lamdagan na unta. Bot pasabot. Sayang kay unta man. Naibalo na kay nalamdagan man. Naibalo na unta. Nalamdagan na unta. Og nakatilaw, ikaduhan, nakatilaw sa langitnon, nasa langitnong gasa. Sa langitnong gasa? Katong sa 12. Nga ang Espiritu may maghahatag ka na itong alamag sa bisan unsang mga hiyas nga gipatuhop sa usa lamang ka Espiritu. Muna ang langitnong gasa. Og nakaambit na sa Espiritu Santo. Nakaambit. Unsay giingon? Buhat 2:38, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Gasa. Og sa pagdungog ninyo sa matuod nga pulong nga sa maayong balita, gitimbrihan kamo. Niya ng timbre nga gisaad sa Dios nga ang Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Gitimbrihan sa pagkadungog. Unsay buot pasabot sa pagkadungog? Sa pagtuo, sa diyang mituo ka, midawat ka, gisilyuhan ka sa Espiritu Santo. Yan naman. Kay dili ka mutuo kung wala lamdagi sa Dios ang imong kasing-kasing. Amen. Amen.
Mao kana ang gasa sa espiritu. O gikinahanglan ka na nga mapuno usab ikaw sa Espiritu Santo. Pero sa diyang nidawat ka na, gitimbrihan ka na. Oh, matod pa dali, nakaambit na sa Espiritu Santo. Sa diyang tuo ka midawat, tuna na, natimbri na, nakaambit ka na sa Espiritu Santo. Wala pa lang. Oh. Matod pa suban, wala pa siya mataw sa Espiritu Santo. Hay, wala. Wala pa siya mapuno sa Espiritu Santo. Wala iingon na rin nga mapuno sa Espiritu Santo. Ha? Nakaambit. O siya nakaambit? Nakatilaw. Nakasinati. Nakatilaw. Nakagamtam. Nakasagamtam. Oh. Oh. Kano sa? 1:13 sa Kay episode. Bisutuban na biya kag Kristo Sa panahon. pagdawat ninyo sa nakadungog na kamo. Sa matuod nga pulong sa may balita. Gitimbrihan kamo. Nga mong timbre ang isa niya Espiritu Santo. Amen. Dili ay Lahi ang nakaambit. Lahi ang isiluan. Lahi ang napuno. Kay ang napuno, kadtong nag-awas. correct. Mo to'y sign na nag-awas ka na puno gid ka. Oh. Oh. Mao na gid mabitaw nga sa dihang dibubo na ang Espiritu Na. Santo. Nagapuno sila o nanaglitok sila. Ha? Sa lain-laing pinulungan. Naanay 50. Mo kanay proof nga napuno ka. Pero ang proof sa nakaambit sa Espiritu, mao ang pagkamasinugtanon nimo sa pulong sa Dios. Amen. Lahi ang natimbrihan or nakaambit, o lahi ang napuno. Pero sa ilang paghubad, napuno, gilubag nila. Mo nagingon, nasa pagpadapat sa hiniwi. Sa hiniwi nga pagpadapat. Sa grasya sa Dios. Unsa ang grasya sa Dios? Ang Espiritu Santo. Kay mao kana ang gasa nga Espiritu Santo matud pa sa 2:38 sa buhat. Amen. Matud pa dire. Pina. Og nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios. Unsa man ang pagkamaayo sa pulong sa Dios? Ang imong kagul-anan gihupay sa pulong sa Dios. Ha? Ang imong kalibog gilamdagan pinaagi sa pulong sa Dios. Mao ni ang kaayo sa pulong sa Dios. O kang ikaw nom, o sa mga gahom sa kapanahunan nga umalabot. Mga gahom sa kapanahunan sa umalabot. O sa ang gahom sa kapanahunan sa umalabot. The climax. Mao kana ang kaluwasan. Kay wala kay gahom diya sa umalabot nga kapanahunan, dili ka madala sa pagbalik sa Dios, sa pagkuha sa Dios sa iyang mga balaan. Amen. Muna nga imo nang i-practice. I-practice nimo kana. Nga ang maong gahom magapabilin diha kanimo alang sa umalabot. Mao ni lisod mga igsoon, kung ang imong pagsabot dili may tukma sa pulong sa Dios. Ngano sa giingon sa 2 Timoteo 3:7? Ha? Or 3:9, 3:7. 3:9. Sa city, nga kanunay managtuon, apan bisan unsaon dili gayon, manag makakabuot sa ko'y balong. Mao na kana ra. Kanunay na nagtuon apan wala na nagpakakapot sa kaybalo sa kamatuoran. Kanunay gatuon. Ngano man tungod kay ang iyang gitun-an kadto lamang nakapalipay kaniya.
kadto lamang nagapalig-on sa iyang gituhan. Pero ang kamatuoran wala niya hatagi bili. Atod pa ni Ginoong wala ko masayo. Matthew 13. Kalimot ko. Nga sa ilang mga ngabil, ha? Yung sa to. 13:8. Hindi. 15. Nakalimot ko ba? Sa may word. Oh, ini. 15:8. Anton, 9. Sige. Kini matawhana na nagapasidungog kanako pinagi sila mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilang ang ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Unya iya Dara. Kining mga tawana, nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Ngabil. Sa ilang ngabil, sa ilang lips. Oh. Abil. Le. Apan, halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Ha? Nagapasidungog, pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan, ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Kung ari ka sa city, mo na gayon, kamong mga maot, maayo gayon pagkahimo ni Isaiah sa iyang propesya may tungod kaninyo sa inyong pag-ingon. Ining mga tawhana nagapasinuog kanako, pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan, halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo. Unsa ang gingon ni Apostol Pablo, moabot ang mga mini nga magtutudlo. Ha? Kawang lamang Lying lips. ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Sila ray naghimo. Nagpakaunong. Wala masisibo sa kabubuton sa Dios. Dili sibo sa katudluanan o alamag sa Espiritu Santo. Oh. That's why gihimo gyud niya gisulti ni Judas. Nga mga hikinigugma sa nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag sa may tungod sa atong kaluwasan. Nga sa atong tanan. Oh. Naagat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa Tinoo sa tinuohan nga sa makausara og sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Panalipdan, pakigbisugan. Nga naman, unsay gingon ni Apostol Pedro, kay ang inyong kaway nga mong yawa sama sa leon nga nagalibot-libot, nga naghulog, nga nangitag matuko. Ha? Mo ni mga igsoon. Mo nay angay natong paningkamutan. Yutay ra ta. Dili daghan ang gisaran sa Dios. Oh. Gikinahanglan nato nga atong sabton unsa ang kamaturan matod pa sa uban. Ang kamaturan sakit. The truth hurt. Ha? Ang kamaturan muhatag yung sakit. Nga naman, kay supak sa imong kabubuton. Pero kung imong dawaton ang kamaturan, o mahibalo ka sa kamaturan,
ang kamatuoran magahatag kanimo sa kagawasan. Amen. Magahatag kanimo sa kagawasan. So ano sa man na nimo buhaton nga mahigawas ka gikan sa limbong sa mga magtutudlo na dili gikan sa Dios. Gikinahanglan nimo is study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Nga kinahanglan nga magatuon ka. Nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamaturan, dili sa hiniwi nga pagpadapat, kundi sa pulong sa kamaturan. Amen. Diha sa pulong sa kamaturan, kay ang kamaturan mo'y magahatag ka nato sa kagawasan. Dalay ko na ito po nga Diyos, mga iso. Hallelujah. Salamat sa Diyos sa iyang mga pulong nga iyang gipadayag ka natong tanan. O kada ang angay natong gihatagan og dakong importansya sa atong kinabuhi. Nga ang Diyos dili buot niya nga kitang ang mga tao mga laglag, kundili hinon makakabot unta sa paghinulsol. Amen. Makakabot unta sa paghinulsol. Matod pa sa atong gibasa, biyaan tana ang naunang natong mapagtulunan o magapanibog na kita nga tusunan ngadto sa pagkahingpit. Ngadto sa pagkahingpit. Dili magabalik-balik sa maong pagtulunan, bautismo, paghinulsol, pagtuo. Bisan unsa. Dahil ngayon, buhaton lamang kininato kung itugot sa Diyos. Ano sa na mabuhat na to kung adunay tao nga nanginahanglan sa kaluwasan. Amen. Masaysaya na to siya. Unsa ang pagtuo, unsa ang hinulsol, unsa ang bautismo. Wala. O tapos niya na madawat niya, magasipog na siya nga tufnahan. Hantod nga ang tanang kamatuoran kaysa tanang aspeto doon na may kamatuoran. Imong makapot. So, yang yung kapuntanan sa pagduko sa inyong mga ulo, ato taas pagpadasalamat sa tuboy ng Diyos. Ama na mong langit noon, salamat. Sa imong dakong kaayo, ugman nga imong gihatag ka na mo. Sa mga pulong nga imong gipaabot, dinhi ka na mo. Kadin ikaw nagpanalangin sa matag usa ka na. Nga nagatug-an ka na mo sa imong mga pulong sa kamaturan. Nga takos ug angayan namo nga among iaplikar og sundon sa among kinabuhi. Ang pagpabilin diha sa kamaturan, Lord. Panalanginan mo ang matag usa. Gamiton mo ang matag usa. Tabangan mo ang matag usa kanamo. Nga magakinabuhi kami sibo sa imong kabubuti. Sa laygon kamahan o salamat. Sa ngalan ni Jesus.